Check, mic 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good evening. Alua. Alas Ay, 9:13 sa Torres. Murag gini nga ko ani na. Murag na-excite ko ani nga episode karon. Bakit? Nga na. Dot lang. Murag dugay kita wa nagbalik. Sa pagpasake. Grabe ba? Sugod bugal. Kita lang nga chicks atong guest karon magingana na. Lagi na Ay, napud ka ba chicks sa diya mga atong- itong guest? Chicks di ay wala gyud ko kabaluan na. Wala gyud ko kabaluan ang kuan. The matter, giday sa Kwanday Beauty. Si Poppy karon na nasa karon sa mga stage na kanang pahumot na sa Megala kay syempre. Pahumot. Pagitanggilas sa karon sa mga panahon na Megala. Nga naman. Ngano dai sa dai problema dai nga pakitang gilas di ay. Abuti mo, kabalo mo basta ngana na yan. Murag na ginasikaso ba? Dili ka nang murag kuan siguro ni kanang wala kay trabaho ngita kag employer ba. Murag mo na siya. Alas 9:14 September, Jess. Maayong gabi ka na ng tanan. Welcome po sa Bawal Bugok Show! Yeah! At Webes po ngayon. Basta Webes, Thursday. Ay, Kumusta man? Kumusta man ka, Joe? Kumusta mo ka, Herb? tanan? Sakit ang tuton Kaya ko na ako dito sa balay, tambay. Gakapraning gyapon. Ingat yun, Pre-premi ni Herb karon nga pag sakit ang tilaok burag lahi nang maabtan sa hunahuna mga gala. Ayay ka. Kabalo ka nga permi ko gapalaban og Google unsa di akong gabation, baka praning ba. Praning lagi tinon na brad. I-search nimo ba unsa ni tab. Nagpalit Galing ko galing. na gibati kanira man siya. Sige mo ko lately, sige ko kaon og sweets. Palit ka. Ganina pod before ta Saga. nag-BBS, nag-CR ko nag almost 1 hour ko dito kay nag-search na po ko about thyroid cancer, mga inaanak. Ay, makatins na. Dabi, apil naman daw na siya makadaot sa tilaok ng kanang i-reach out ni Mimtang. Mo lagi, basi nabikin ba? Basig wala mawaswasi ba? Basi wala nawaswasi. Bilan siguro ng buhok. Ay, easy. Pero tinod ba na guys, medyo mo na problema karon nato ang mental health nato may gala. Mga anxiety attack tinood na siya. Labi na karon nga medyo di kay taganahan sa resulta kay labi na sa Cagayan de Oro. Every day nagkataas ang local transmission. Pasabot ang local transmission kanang with injury na sa tuwa nakibali nagtakod-takod na gina may gala. Kaya ganahan galing ko sa gi-comment ni Koan, nabulang kaila ba si Joey. Tama gyud karon ang kwarta. Kanang mga kwarta karon. Tinod Ayaw mo kumpiyansa, nagmas na taraw mo, ana nang lakaw mo. Namalit mo kanang mga kwarta, sinsilyo, kana wa kakabalo na dia Dapat cashless na, may mga GCash, may Paymaya, pwede gamito na una. Take advantage na lang yun. Tapos tama lang gingon ni Job, sa mo karon nalay kon sa tilaw gamay, tama mi. Running na. Wala na makulbaan na ka, daghan na rin kay mga what if sa mind. What if ngani, what if ngani. Whole day ko stress ko stress ko whole day guys. Mura na ako gina-research as in mura ko mabuang. Nya natulog ko ganina nawala na karon balik na kog mata. Nagpalit ko kuan herb katong duha man na karon ka ng pang-gargle herb na betadine o ganang isa, sa na isa? Bactidol. Pwede. Duha na siya kabog, mag-gargle na lang. Pero doon na ako sa tamis niya, kanang lately magusigi ko kaon og wafelo. Kanang choco ba? While magtanaw Netflix. Dagan naman kayo. Tagsa dagko ba nga pa nga wafelo kung mahurot. Wafelo, wala pa gyud ko kakaonan ng wafelo ba. Social paminaw na. Patila ka sa imong partner. Wow. Pantog yan, sobraan. Manausay, makamatag kadlawon, tapos barog lain da. Wala na, dili ka katulog og balik. Pandami ni kalaki. Nakapait herb kay dili ta pwede magpa-check up ay ka na magpadug hospital kay high risk po. Ayaw yun. Lagi pero
Siguro di lang sa tamo discriminate pod sa mga kuan, mga nagtrabaho sa ospital, syempre ato manggid ato ng ikuan. Ampo nato ang ilang health gyapon ha nga Dili man mga sila ang atong frontliners. ikuan na magoy uban nga pabaya pod nga di kabalo wala gyapon silang proper hygiene, wala pa gyapon sa ilang mag cough etiquette, di ba? Nang lidelikado ba basi makakuan ka sa ilaha bitaw. Encounter Ang ka sa ilaha. problema, unsay spelling sa etiquette mo man. Basta panang mag-proper lang gyud kubo herb mo na gyud na siya. Hygiene na lang gyud. Double T man na siya or double Q? Kaya ang atong guest karon hygiene ba ya? Hygiene. May pagka-segue, may gala. Ayo maya. Nadete guest gid ay ha. Pasok po natin. Natay guest karon nga cool ba mga dating kapamilya gyapon ni siya mga gala. Meaning na kapuso na siya ron lugar. Ano? Dili. Kapatid. Kapatid na. Ano ba ng kapatid? Tapos, alam mo anong na-inspire ko niya kay, she's a very good friend of ours, no? Ever since before was siya nagbago. Tapos nakita na ko yung arangkada herb. Kay teacher man siya, teacher. Nag-teacher, nag-give up niya yung ABS-CBN career, nag-teacher siya. Tapos, I think last year man ata, medyo nisulod siya ng negosyo nga pampa-beauty. Last year daw tama. Oo, grabe ang believe ko sa momentum sa pagkuan sa pampa-beauty, ana. Tapos, na one time nag-post siya, kay gi-question siya nga, ngano magagipa-eskwela, makagtarong, bright man ka, kung ba gini siya, bright man ka. Tapos karon na maligya ka na lang og beauty products. Gira ang beauty products. Iya man sad, dako man yung gasto. Kabalo ka, Lobby. di mo magini problema na to. Oh. Kay numdong ko, ginan di ka nga Maria Pilingera, oy Jen, pagtaro eskwela din niya Jen ha, aron mamaligya ka og sabon. Nagana day. Ana day tong mga ginikanan ni ana day nga. Oy Bernie, pagtaron di og kuan ha eskwela ha, taro nga dagko imong grado para mamaligya din ka, para magnegosyo ka. Wala Wala ingana nga majority sa tuwa mga Pilipino nga ginikanan, wala kitay ingana ang ato pagtaron da Jen kay mag-abogado ka. Tinod para matrabaho. Taro ka da para manarbaho ka kay daghang kay mga dagkong kumpanya ama. Pero karon mga gala, umaarangkada ang ilang negosyo karon ha. Aba, congratulations. Nagani kagiingnan nga mo appeal pud siya og reseller ana pero wa man ni kuan tanawa. Layo na kaayo, pila na ka bulan, grabing boom. Mo ni siya karon may gala, aperte, larga time pa. Larga na. Larga na din na to lang ilang ayon pa may gala. Na-inspire ta ni niya. O gusto sana ako nga mo nang gusto na ko siya mag-guest para Tagantag tip. o syempre iyang journey. Di lang ni siya distributor sa tag-iya gyud siya mismo ha. Oh my God. Siya mismo. CEO mismo. CEO mismo na. Agoy tanawa ra may gala. Para magigala Tanawa lagi. Nang bitaw ko mananood. Nanood na Ladies and gentlemen, Haluwa? si Jenna Lou Don. Mo ba to yung Ma'am Jen na lang. Ma'am Jen. Wow. Ay, Ma'am Jenna Lou. Connecting to audio pa siya. Ipangita pa niya si Kuan, yung partner Microphone? si Brent. Oo. Ipangita pa na si Ipangita pa audio. niya. Okay, basing wala na daw nag-text, wala na kauli lugo siguro. Teka muna. Hello, Ma'am Jen. Jam? Miss Jen, Ma'am Jen. Yes, Hi, sige. Jen. Lang, para kaedad na ba? Hi, Makita mi nimo ma'am, basi makapitan ta ma'am ha. Hi, Jen. Kayo muna, connecting to audio pa siya may gala. Mabot si Brenta, ayaw ba yan makapitan ta. Oy, pero Marag wala gyud siya malay, may inani gyud siguro to nahitabo mga gala. Pareha. Ma'am bitaw kay nagkaminyo kay nagkagwapa na unsa naman aing kuan oy murag normal na ba gid na karon kanang Tanawon sa kahamis ang skin mga gala. ang badagan. Naapod iyahang mga
nananaw po, yung mga kasagupa. Ang mga Yes, of course. Heavenly La Torre, nagit sa kagwapa sa mong CEO. Yeah, tanawa dito ra. Tapos si IC Basman. Hello, happy watching. Kuan data kaning si Miss Jen, basin dito na po na siya namina sa live. Dapat sa Zoom sa mamina sa to. Ma? Ganun connecting to audio pa siya, no? Hindi, wala pa madating ang headset. Tanaw yung headset, ma'am. Ay, ma'am. Jen! Kaway-kaway naman dyan, ma'am. Wala, ma'am. Cannot be. Yes, cannot ma'am. her. Yes, wala, ma'am. Cannot her. Wala pa. Sinyasi og mga sign language, Joe. Gamitig mata, expression. kana. Anyway, kung oto-oto, nagigapong guli mo ito, ganun ba? Oo, sa unan mo ka oto-oto. Ayan na, I think so. Ma'am Jan. Hi! Ayun! Sorry! Yes. Madam Kumusta, Madam? Damin! Okay lang kaayo. Jen. Teka muna. Before we start, i-landscape ang imong phone para mas nindot ang kuhan. Pakiguna, pakibutang. Kanan! Okay. Kinsa imong kakakita diya, ang magstorya lang o kami na tanan sa screen? Kung as of the moment, si Bernie lang. I-swipe sa right, ma'am, imong I-swipe, screen ma'am. para makita ta tanan. Okay. Yeah! Perfect, ma'am. Happy kayo, no? Happy ka. Happy kayo itong gibuhat din, no? Madam, kumusta mang ka-chair? Hi, Chair! Makita si Kuan. Hindi na ako makita si Kofi. Ay, okay na siya. Okay na siya, ma'am. Hindi mo makita, ma'am. Wala si Pulos po. Okay ra, ma'am, kay Oo. man sad ko kanang single man sad ko kana sila minyo man sila tanan. Sige lang, kay minyo masana si Mo gani. Kabalo mo inyo na. Ma'am. Supposed to be, later pa na ako ipakwanta ng minyo na din siya, mga igala. Kamusta kay gaunasan mo? sorry. Gaunasan mo. Wala si Kofi. Ay, wala mo ko na briefing. Bulabo Wala kami na kayo. briefing din eh. Kay gusto, Oo naman, oy. kay gusto na ko Ay, ipakita. wala. Gusto na ko ipakita, mga igala, nga dili sa inyo nga pag maminyo na ka, magpasagad ka na lang dayon sa imong kuan lugar, sa Uy imong ka. kailangan. Una siyang tunay nga babae. Anyway, ladies and gentlemen, again, ang atong guest for tonight nga may galing kay Nisugot, si Miss Jen. Hi, ma'am. Good morning. Ay, good morning. May gabi. Hi, may gabi sa tanan. May gabi sa tanan live viewers, online viewers sa Bawalang Bugok Show. Yeah. Ayan. So, naamang ka dani, ma'am. Nag-guess man ka. That means dili ka bugok. Tama? Tama. Dili, uy. Saan mo ang pun? Dili, pero kung wala mo kabalo. Masakit ka. Pero wala lang mo kabalo. Kuan man ni si Ma'am Ace. Mark man ni siya dito sa school niya nga kuan. Sa to, ma'am, ganam summa cum laude or magna? Uy, wala ko ala. Sorry, ay, kung sorry char-chari, to ma'am. disappoint you. Eh? Sorry to disappoint you. Ako to mix. Amo ba? Ito, Popi. Ang Banto okay, gabasa man yun na si Joe. Yes, Always siya gabasa. Ka na si Piat. Si Joe. Si Jody ay, sorry. Mailhan mo pag mga cum laude na dakog mata. mga position. Okay, na mga glasses. May mga glasses. Awa si Maria. Talaw si Maria. Ay, di ay. Parang lang gamay si Joe. Sagid, magna lang ko, magna. Magna gyapon ko na 9 years. Anyway. Hi, Maria Fe. Yeah. Nice to see you. Yes, Thank you so much. Wow, close kayo. Close kay sila, may gala. Ingon ko, it's nice to see you. Ako po, dugay na kay tika wala nakita. Wow. Bondings before. Feeling close kayo, mga gala. Feeling Dili. close I kayo. think dito mo nag-ila dito katong student news something pa si Kuan, si Jane. Nakig-feeling close lang din ko. Di ba katong Ako- competition, ma'am? Mo man ni siya si Jane Abaday nga nag-appear sa news casting competition. Pero Yeah. dili. Dili? Murag lahi na siya nga batch. Lahi siya nga batch. Kung bitaw po, Ah, wala- dami mo wala- alam tonight. So nag-out na di ka to, Topical, ma'am. Nag-nag-change career na ka to.
Ang ako mong gingon kay it's nice to see you. Dili I miss you. Nagpapiling siya close na magkadabot-bot, galing. ma'am, no? Si Maria ra mga buot-buot na siya mga murag kunwari close na mo daw. Okay. So nawala na sa passing si Joe Maygala. Anyway, so tonight mga ka-BBS, ano lang. Kaysa akong gingon kung wala na donggan ni Miss Jen gaganina. 'Di ba? Nakay-career dati sa ABS, tapos nag-teacher ka balik. But ang ganahan ako na point was nag-teacher ka, but nag-business ka. Di ba? Yes. Tapos I saw, I don't know, last year lang ka nagsugod, last 2 years, ilang years na ba? We started October 2018. Oh, so almost 2 years na. Almost 2 years na. Now, when you guys started, nabantayan mo ginatutor, di ba? Nagsugod sila sa ilang beauty nga mga businesses. So, grabe ang hardol, di ba? Grabe ang mga Saan sa gipambuhat. Grabe ang ilang mga effort, may gala. Yes. Grabe ang ilang ibuhat. Tapos, wala lang, tuloy-tuloy lang, consistent lang sila, which is later ato na hisgutan paano. Tapos, eventually, na ako nakita nga post ni mo nga niingon ka nga, gi-question ka, no? Nga naman nga sa mga gitaro magag-eskwela gipataw ano mga maligya naman taong kag mga sabon o pampapurify na di ba? Ay. So imagine mo, which ako nakarelate ko because again sa ko pang giingon, labi na majority sa kita mga Pinoy wala kita gitrain nga magtarong kag eskwela, tarungan nimo mga grado diha para mamaligya tag sabon. Para magnegosyo ta. Dili, wala man. Yan. Kita halos tanan. I'm sure ang mga viewers nato, giingnan gyud ta nga magtarong tag eskwela para makita ta og saktong trabaho, matutang nindot nga mga kumpanya or makatrabaho tas gobyerno. Kay maining ka Duterte karon kay dagkog sweldo. Mag-employer ka? Kaya nga na magiging gipush ato di ba? I mean, nga na ba? Correct, So, kibali, pag sa laton na pag-istorya, pag moingong kag mamaligya ka, magnegosyo ka, murag ang atong pananaw, mga gala, murag luod. Murag unsa man na siya ka na. Murag ulaw. Oh, imagine nimo, mahana ka. Tanawa, imagine nimo kung wala labi to COVID karon kay na timingan man kay COVID karon mo nang tanan na maligya na mananong nagkuan. For example, kung nawala ang ABS tapos may kakaroon may nga, uy, luoy na ba si Romel Alaba? Ngano man? Kabalo ba mo nga luoy siya karon kay namaligya na lang siya karon do. Ba? Tinuod ba? Ngano man ang measurement nato basta mamaligya kay murag luoy. Luoy. Naglisod. Naglisod kay namaligya. Pero wa sila kabalo. Kanina lang sa mga eskwelahan. Usay libakon pa ang teacher nga namaligya kay skin din nag-sideline. Pero fortunate asa Pero exactly. Di ba may ka nga, usa man na siya teacher mamaligya pag kay skin di. Pero sa kabalo, naisakyanan. Ang iyang sweldo, walay paksi na, kaya naman siya negosyo sa ingana. Ana ba? So sometimes, actually karong galing, may galing karong kay nauso naman god, tungod lagi kay COVID naman po. That's why, ang gitarista sa MYMP, ga-deliver na karon na magluto-luto na. Kagay kay mga artista karon nga murag ingana, gitulon na ang Pride, but siguro wala lang choice tungod kay na COVID man ron, so murag na okay na lang na tungod kay na uso. Pero kung na normal siya. Pero the usual gyud nga kung wala ning COVID, murag grabe gini siya mga gala. So balik din ta. So ang question is, ma'am, pila isukod sa imong waistline karon? Why share? Ang layo. Nakapamaligdi mo. Baby tao, like, I mean, mo lang to akong intro. I mean, gusto na ako sa BBS Manggod. Gusto na ako bang ma-inspire po ang mga viewers sa atong mga guest ba? This is not the... Ako ma-inspire ko ani. Yeah, exactly. Kay, di ba, press kang ma'am, gigive up niya yung... Ilang years ba kayo ka nag-EBS galing? Mga more or less 7 okay. months. Wala pa? More or less 7 months. Ay, wala rin dito magtuig? Wala. Na kasi no? Wala ra. 2 years or what? Pero dagan kay istorya si Poppy nga lagi to nga nag Dili kay always maguni siya maglaglag sa MOR booth kay murag ka DJ on gyapon. Pero dito lang siya.
No, kana nga galag siya dito kung unsa na pa yung music ninyo di abi pang ano po ninyo niya gusto siya mo kuan sa mic ba pero dili na to on air kay basin kasuk-an ta kay nasa news. Pagsawayon ako na ilahang kuan, pagsawayon pa music ni Poppy. Kayo lang kinsa may nauna. Kinsa may nauna sa inyo? Una ko. Ha? Mas na deka Pops. Tuig ang diferensya. Oo, and then sayang lang kayo kay Namde siya uyab. Timing kayo kay watching right now. Watching siya. Watching siya. Agoy. Timing kayo. Wala na gid siya, di na gid may mag-friendship ani mo nang wala na gid ko nagpansin-pansin sa iya mo. Ato siya CR mo ana. Daya, sabadaya mo kada na. Ang gwapo naman masyado. Char lang. Anyway, Kaayo siya. so 7 months, but technically after ABS, what's the career? Diretso ba ako nag-teacher ka to? After ABS, actually the reason why nag-stop ko sa ABS-CBN because kailangan ko mag-take sa board exam para makasulod sa DepEd. Kaya requirement man siya. Oo. So, karon 4 years na ko sa DepEd, 2 years, gisulod na kong online selling. Mas nakaingon gyud ko nga, mas mulabaw pagani ang online selling nga kita. Wow. Compared to what you get, compared to your salary sa imong pagtulo. Alright, now, to, balikan nato ang inyong mga humble beginnings. Okay, so, paano nagsimula ang business sa... Ano nakaisip mo, beauty products or Bugen ang something? pagbasa ba na? Bugen. Bugen. Our brand name is Bugen Skincare. So, ako, actually, skincare enthusiast, nagid ko sa makita, magid ninyo kikay. I always watch kanang mga skincare reviews, unsay mga trending nga mga skincare. And then, timing kayo, akong ate dito, nagstay man sa Manila. So, she had all the access. Manufacturers, napod siya mga kailangan formulator, and at the same time, akong ate po, nainganyo po siya eskwela o cosmetic formulation. So, kung ate did ang nag-eskwela sa formulation, what I do is marketing, mag-promote. Okay. Mo na ang role. So, with amo ang tandem duha, siya ang bahala sa product, ako ang bahala sa marketing. Actually, we started only with kanang 200 sets of renewal sets, wala dagi kuan karon. 200 sets of renewal. So, mora gid among plano. At first, dispose sa friends, let them try and try to check if maganahan sila. And then, kanang 200 sets nga among gi-dispose, in just 1 week na-dispose na mo na siya and naka-receive po ng positive feedback. So, diyan nag-start nga mo na siyang gipadayon. Witness you go ana ba kay murag nakita gyud ang pag-start pa gyud until now murag grabe gyud kayo nga boom sa congratulations Ma'am Jen. Yeah, well, Thank you. nung nagsugod man ng 200 set, unsay mga challenges na inyong nakita pagsugodan ng business? Una, difficult siya because we are starting a new name in the market. So, wala pa'y mag-trust. Ang difficult man is unsaon nimo pag-gain sa trust sa mga tao. Pero, pag naanay makahatag og bisan isa lang ka positive feedback. Testimony. Isa lang ka testimony, naanay word of mouth, tapos ang katong gisultian niya ni gamit nag-angay, another word of mouth, plus accompanied with consistent marketing sa Facebook, tapos consistent everyday nga posting, day by day mo dako gyud and mo grow gyud ang imong market. So technically, when you guys started, Facebook lang yun, no? Facebook. Unsay lain, unsay lain, wala dili pa na uban ba kung medyo na kay budget, mag-radio ads ka, mo adto ka sa mga kuan. Unsay nyong tirada? Radio ads man ni sila. Nag-tap mi sa Promo MOR. ba siya sa MOR? Yeah, kulba mga gala. So medyo ni budget yapon dito, no? So, pagingana ba pagbaligya, kumusta man ganang nabay siyempre na magidubang dili mo saling na uban na mo istorya dili maayo yun sa ninyo paghandle sa mga ngana. Part na siya sa business nga dili gyud tanan mo salig, but through time pag makita sad nila nga imong business ni grow, naka-receive kag awards kana naka-receive kag awards plus it's FDA registered and then kanang
everyday gadaghan ng positive feedbacks. Kana siya nga tao, ma-curious na siya kadugayan. Magkuan, ma'am, kanang ang inyong capital ba ani? Ang capital ba ninyo ani, ma'am, kanang nangay ba mog investors, nanginta ba mog investors or kamo gid mismo When we nagsugod? started, wala gid mi investor, nag-loan mi sa bank. Kaya ang teacher, dali na kayo maka-loan. Wow! Correct. Alam mo, totoo yan. Kasi kada monang usahay, sila gi-target sa mga kanang mag-networking. Kanang mga teacher kay ang mga humot kay na ilang mga ATM. Lagi? Yeah! Kasi Dali na kayo maka-loan. Kaya ang mga teacher, Brad, kabalogin ang First Valley Bank ani kaya sila gina-target kay pag action og loan bisa pag wala maimpas pwede pa i-reloan na pud. Uy. Ang bait naman ng bank sa mga Dili kabalo man kay government man god so medyo confident sila mga Confident, di mo hubas ni mga kala. Mas masaligan pa ni sila kaysa call center. Kabalo ba mo na nga niabot sa punto dati, Brad, nga ang mga magpakuan kag linya sa una sa mga Globe may ana pag ana sa mga call center ka duwa mi magpakuha sa imo kay namo ginitabo sa una nga i-declare nila nga ang ATM nawala o nga na na loss nga na or something or na say mawadan lang trabaho wala na dayon mo nang mas humot ning mga teachers at sinunay lang. Ma'am, to be honest, when you guys started mga pila ang range sa inyong capital nga gisugod ani? Kung sa product itself lang, naa sa mga 70,000. Pero, magasto gyapon ka sa papers, sa FDA registration, mga government papers. Apilan mo na siya sa imong budget. Labi na kay murag pharma, murag something nga na ba na, ma'am? Tungod ba na sa inyong product? Cosmetics man siya. Cosmetics man siya. Okay. So, nahulog sa mga average, mga at least 100? 150? Mga 130 to 150K. Yan. So, din nagsugod. Plus, siyempre, mga packaging pa na. Di ba? Di Yeah. mo na Tapos, magsugod. bayad sa tao, labor. Bayad sa tao nga mag... Paano yun? Pero karon, ma'am, million na inyong contract. Easy. Ano pa nag-drive ka dali? Herb ka dali. Yung kabalo ni Poppy ganina. Ito pag ini siya. Burag nasa ilakaw. Ganina pa ka Poppy. Kanina na ka po. Imo ni Burag page, nasa imong ilakaw. page. Burag gusto niyo siya mag-gaming. Pag-gaming na ka. Pag-gaming Pag-gaming na po. So gusto ka. Ganina na ka. Kaya ginapatriting galing na ako ni sila. At least I'm asking the right Dili. question. Ang akong gusto. Wala kay naka-line up ang question ni Bernie. Akong gusto gusto na ko makita ang ladder to success because there's no shortcut to success. Diba yan? Gusto na ko makita ba nga ang iyang na-achieve karon is dili nga nakasayon. Muna kong gusto na ako nga point. Now, sa 150 nga capital, in a span of how many months, automatic baka mag-expect ka nga na nadayoy rulyo na din balikan nimo? Nga na ba, ma'am? Actually, dili siya na nakadali. Actually, natay mga pros and cons sa online selling, especially kaniya mo beauty products. There was a time nga ang products pag abot ri daghan damages. Okay. Ang sabon na hiwi, di na ba na mabaligya. Okay. Ang toner nangayabo, so nahugaw ang iyang packaging, so sabon na sa nimo. Dili ka makaingon nga perfect all the way ang imong business. Dili siya perfect all the way. Nagid kay ups and down. Pero tagaan na lang ta mo og example. We started with 200 sets. And then karon after 2 years, we are now producing 10,000 sets every month. Wow! Pero kaning set, ma'am, wow. Grabe, Pero kaning set, sabon ra ni siya una, ma'am, kato yung product ng sabon? Isa ka set katong Ay, naay. Toner. Kompleto. Okay. katong isa ka set. Nakatry mi ana. Yo, tama. Pwede- Naka-testing si yan. Bernie. Ito Testing siya, mo, by ano. the way. Yan. So, muna isa ka set nga na. Muna isa ka set. We started with only 200 sets, ani. Karon, we are disposing 10,000 sets every month. Wow. Salamat day, ma'am, kato yung gihatag sa ako, ma'am. Ako ba to? Siyempre, dili man ako ang nagamit. Wife adto pati tong sabon, ma'am. Kinsa naggamit ato? Ang akong gikalimtan na nalimot ko sa nga. So ma'am, so I therefore conclude, ma'am, gwapo yung mong product, ma'am, pero dili maayo sa relasyon. The relationship.
Tama. Way nada mga gali. Isa sa ganahan sa akong partner ang sabon. Katong sabon ni mo Ma'am Jen. Katong whip set. Yawn, kato. Ay muna, manghatag ka na karon. Lain ni siya. Kato. Ganahan Lain ni din siya. yan. Muna. Basta maninood ni. Karong taw-taw da, ang dami ninyo kay mga tagtaning mga set ha. Okay, mga tanda si Miss Jen ha. Ay kaning ano siya, whip soap. Yan. Oh. Para Unsa man? Because Unsa alam man nyo, na sila timanan sa mga ipang storya ni nga ipang share ni Ma'am Jen? Sila nya timanan na ang natay question na. Unya na po, natay Pi. question na Popi, oy, niya. ganina. Oh, yun. Hinahinay lang ko si Pinong Hinahinay si lang ko. Maria nga pagbabae ni nga topic. Basta- Ito ba? Basta ako wala lang ko gasunod-sunod sa kuan panon. Kanang natin mga kuan ba? Sakto nga mga questions ba? Dili Opo. Kamo. Dili maguni atong page god. Ikaw kalingasa kay ka ha. Limot ka nga bitok-bitok ni. Now, pagtanaw ba ni Mang Winyo pagkuan sa market, medyo mag-research ba ka sa competition, mag-research ba ka sa tapos naba mo yung mga time nga mag-doubts mo nga mahalinan gyud gata kay basi dili ni importante kay nga sabon. Kay base katong sabon nga 99.9% ang uso dili kani. Actually, sa ako na case, kaya ako manggid ang hands-on kayo sa marketing. Goy mga mo. Ako gapakamot ka. Plus, Nakoy Ay idol kayo. Scarred. Sama kay ka-post. Sir Brand. Nakoy. Hi Sir Brand. Ako ginapakamot. Nakoy mga ginapang, akong technique is nakoy gina-idol nga CEO nga abroad, foreign CEO, ginaawat na ko yung technique sa marketing, ginawat na ko iyang unsaon niya pag-promote iyang products. And katong pangutana ni Bernie nga, usahay baga doubt ba mi? Oo, nagi-time nga makapangutan na kahala ma-dispose baka na ko ni nani kadagan karon bay nga bag-o para ba ni order ang mga franchisees, bag-o para ba ma-dispose baka nato ni another 10,000 sets. Mag stock na sad ko sa other brands kung how are they performing ani nga month. Mag-stock gid ko. To check research. Research ko kapag okay. ko to check if are they performing well this month, nahagikuan ba sila, unsay noise ani nga product ani nga brand. So ako gina-compare pod. Yeah. Nakay mga ginagmay nga mga stock. So kuan ni natabang gid na kung magsugod pa ka mosulod og business, medyo napo yan ang mga research, tala mo ang competition. So tama nga nagyapon ng dating. Sakto gid ay valedictorian gid ni siya. Uy, actually kailangan ang competition para na mag-push sa imo to be consistent. Wow. Tanawa. So unsa na lay competition sa Kapuso karon? Unsa na lang? Uy, napay kuan lain kan. So kuan lang ka, uyon lang ka. Napay Uyon PTV. lang ka. Napay PTV. Uy, Now, Mabot pang dito, Popi. daghan pa. Okay. So, kani nagsugod. Nabay mga time nga grabe ka struggle nga medyo niingon na nga niabot mo sa punto nga murag undangon na nato ni or in fairness naman nakita ninyo nga oy murag na improvement na movement. mga struggles along the way but never it crossed our mind nga undangon na siya because gagrow gid siya every day every month makita gid ang mga gagrow siya so never siya nag-cross sa mong mind nga undangon siya because nakita sa na mga daghan pod mga distributors and resellers sa mga ambiljan ang gisaligan and among workers among mga production workers among mga delivery team like akong gising unsaon na lang sad kung wala mi unsaon sila Sinauta ka mahinuklugan ni sa atong mga comment sa imo ma'am nga pero kuan kanang na siya sa mga negosyo karon di ba labi na kay pandemic mo gina ilang ginahuna sa mga negosyante gyud mo nang medyo alangan gyud na sila nga mo give up karon nga mga pandemic. And now tama na ni. So pag abot sa pandemic mo na ni nga mga panahon may gala. Muna akong sunod nga pangutana. Kumusta nung pumasok ang pandemic? Medyo unsa na po struggle sa business. And eventually ba medyo naigo ba mo sa pandemic or medyo okay lang gyapon kay sa bagay? Basta na imong advantage.
Actually, lisod, complicated atong pagsugod yun sa pandemic because surprisingly, nitaas ang demand. No. The demand has been tripled. Grabe, murag daghan kay gusto magpagwapa atong pandemic. Naman. Daghan gusto mag-glow up. Pero, the production is very, very difficult because sa Metro Manila, grabe Ang shipping. hard lockdown. Ang shipment and hard lockdown, like dili ka imuhang manpower is 20% lang ang pwede mo adto, tas wala pag sakyanan, so kailangan mo hatid sundo mo mga empleyado. Tama. Plus, the import is very difficult. Kanang containers, i-import pa man gud na siya. Ang import process atong pagsugod sa pandemic is very difficult. Ang pag-import of products. So, taas kay ang demand, opposite siya, taas kay ang demand, pero lisod kaayo among production. So, mo to siyang struggle. So Pero parang at least good problem. pero kung mo na nahimo siyang good problem kay dagan ang demand, pero ang problema karon ang pag-produce karon Production. sa kuan. So, Technically So, di ang product kamo mismo ang sa inyo nga part unsa man mo repackage ra mo or mismo kamo pagid ang gabuhat? We have our own in-house chemist. Okay. So, other raw materials are being imported. So, pati ang containers, it's imported. So, actually, ang makadelay gyud is ang production. Kay lisod kayo karon. So sa kaadlaw ba pila ang makaya nga set ang inyong mabuo kung hunonaon? Sa isa ka nga mabaligya or ma-produce. Magkano ma-produce ninyo? Supposed to be good. Dili ko makakuan in a day kay akong ate magidang na Okay. close monitoring sa production kay siya man na nasa Cavite. But in 2 weeks time kanang 10,000 sets mabuhat in 2 weeks time. Okay. So technically, ang imong ate mo na didto nasa Cavite tapos Yes. diri sa imo Yes. finished product na dayon ang gina-send. Actually, dili lagi maabot sa akong kamot from Okay. the main office. Diretso na lang siya sa franchisees. Ang naka-address Wow. na So siya. marketing na lang ka. What I do is just to market. Wow. Oh my God. Ano pa ang mag-market niyo, ma? Magdala ba ka og basket, ana? Magdala ka og basket. Pero Okay. ang part is very difficult for. Difficult man for. Sa kapos. So Miss Jana, ano po kay mga franchisee and mga distributors outside CDO? We have Like, franchises and distributors nationwide. Pero Wow. napa po yung mga vacant slots. Kay in every province, there's only one franchisee. And kanang nga franchisee, siya na ang head-an ng province. Marag exclusive So, siya ang sitawagan na, ma'am? Yes. Exclusive franchising. So per So, sa one inyo ma'am, per province. region or per province? Per Wala ni province. region, per province ang pinakataas. So, one province, one franchisee. Wow. Isa sa Bukidnon. Aba! Isa sa Misamis Unidad. Oh my Or, goodness. yes. Grabe. Pero kanang mga franchisees nasa ilaha under ang mga city distributors. Mao na dayan. Ang city distributors napod sila under ang resellers. Kanang mga resellers mo na sila ang mo cater sa mga end users. So kani siya sa research ni mo siya naibawaan nga strategy and system? Oh, sa research. Lisod sa kayag dito sa principal. Mo gid na siya sa online selling. Kailangan gid ka og distribution model ang tawag. Wow. Distribution model. Kami na lang model, ana. Model dili. Nice. Lausi kita karon guys, lausi kita karon ha. Sugdan mo ni Pupi, oy samo ko ni si Pupi. Lausi kayo to mga kwando na mga hirit lon ha. Yes, ma'am. Apil lagi ko ana, ma'am. Magpa-beauty Pero sa na principal daw, my God. Well, in fairness, may gala, so naginahinay tapos sa pandemic daga na. So karon ma'am so far as of today medyo nakaya-kaya na ba, medyo naapas-apas na ba ang production? Oo, na may buffer. Buffer means na Buffer! Buffer? Apo kami. Meaning, nanay naka-ready nga stocks. Miski na pa stock sa mga franchises, nanay naka-ready nga stock sa mga available. Now. So, Pero naman na expiry ang kanang mga inana, ma'am, no? Ang beauty products, 2 years ang iyang shelf life. So okay. Ay, taas pa Pero, kayo. kani siya, ang renewal set kay, it contains bleaching ingredients. So,
sensitive siya sa heat. Di siya pwede painitan, maigo siya sa direct heat of the sun, kay ma-discolor manggod siya. Okay. Now, may gala. Dili na ako ipasok may gala nga sa kagwapa ni Miss Jen na. Actually, sorry sa mga kabibiyas nato nga mga single na mga lalaki. Naku, dagan na ba kayo? Dagan kayo nagwad may gala. Nagpapansin sa imo ha, ma. Naku, actually, sad to say, married na po si Miss Jen. Sad to say. Sir Brent. Sad yun ni Sir Brent. Sad to say, wala na, taken na ni si Miss Jen. But in fairness, may gala kung tanaw ninyo, may murarag ni Pundo sa 21 years old. Lagi? Mas burag minyo po si Maria Tanaon kay kang Miss Jen. Ay. Dili na to i-compare. Dili mag-compare. Sa man Siguro kung si Miss Jen tapos naburos siya bagong nanganak, si Maria rin ang resulta. May But ingani ba? Miss Bayabas, di ba Miss Bayabas, ma'am? Miss Bayabas ka? Ako? Uy, dahil ko si Miss Bayabas po. Miss Makabalan, ano sa ganito, ma'am? Makabalan, layo ito si Denisa. Miss Makabalan. Kinsa to sa Bayabas, Ma'am Jen? Kinsa to sa Bayabas, Si Denisa. Ako mo sige ingon sa ako ba? Lailay mo na yung gisulti ninyo samantang matutyo man mo ana. Unsa kada ko ang role sa mga ingani pag nag-business ang inyong mga partners? Nabay full support ba? Kumusta man? Dapat willing siya mag-deliver. Di ay. Tighatod. Tapos dapat masabot siya kung magsige lang kung tutok sa cellphone, sa laptop, dapat dili niya i-question. Kay even though naro ko sa cellphone na but I'm thinking hard kung unsa na sa i-post, unsa na sa akong marketing strategy. Wow. Grabe no pag-inganan. But in fairness no, napakita po nato nung kung Facebook lang alone pala, so pwede gid mag-grow ang imohang business, di ba, ma'am? Oo, kay like tanan man tao siguro karon ga Facebook, mas ga Facebook pa ang tao kaysa they watch TV. Yeah. Especially karon ilan nang gikuha ng ABS. Nana sa Facebook ang mga tao. Tinod. Mo ginay dahilan kay tungod kay wala na ABS-CBN. Online na Di nga ato dai mga tao. Ipanglabay na nato ng TV. Kung it's useless na. So, ay kinapang NBA. So kung for example, ma'am, na ubang karon gatan-aw ta gusto nila mag-start into whatever business nga ilang gusto buhaton, unsa ba imong masuggest na or imong tip para sa ila ha? Any business? Any business or para sa inyo tong you guys started pa nga na. Kung gusto sila mag-start a business, first thing is dapat ang ilang pilion nga business is something they really love. Kanang dili nila ma-feel nga gatrabaho sila, dili nila ma-feel ang although kapoy pero they are enjoying it. So, importante kayo nga imong business is something you love para dili lisod nga kanang everything else will follow na magodayon consistency, imong love sa imong business, ang mga tao nga involved, basic yun kayo nga ganahan ka sa imong ginabuhat. And then, aside from that, dapat karon kay uso na mo kayong online selling. Sa online selling, there are 3 good top sa tawagan na top businesses. Okay. Food, ang una gid is food. Okay. Pinakahalin ng food, tapos beauty product, and then ready-to-wear clothes. So, kung online selling ilahang target, nasa tulo ang ilahang, ang halinon yun. Thanks for the idea. Food. Banto kusog kayo ang Food Panda, ang Street Banto Buy. kusog ang Bisaya no? Okay, clothing man mo or bloating man mo ha. Mo nang ang problema kay dili man ka teacher or di ka makalon or Agay! Di man ka teacher, di ka makalon. Makalon man kay banker man na unsa man ka. Si banker mo ipalon na. Mo galing ang gingon. Okay. So, importante sad nga pag mag-business sila, mag-accept sila og suggestions and recommendations sa mga
users nila. Ang feedback, importante kayo. Kaya Correct. that's the key point on how to improve your business. Maminaw ka sa feedback sa imong mga users or mga customers. Alam mo, Miss Jen, in fairness din mo, Miss Jen, na ilang ka na mo, you really friendly man ever since before. So, dali ka mo, mag-istorya mo. Unsa, di ko- Friendly ka ba? Friendly. Ay, friendly. Friendly. Mag-istorya mang yoga. But, you know, sometimes, yung galing ko sa ilahang, kala mo, instead of ka ng, unsa galing na ba ka nang sa elementary karon nga gusto ibalik sa DepEd ka ng conduct. K-12? Unsa na din ka ng, unsa na? GMRC. GMRC. Ano nga yan? GMRC. Di ba? Ako nga sa ila, alam mo, instead nga GMRC, dapat sa mga bata pa lang tudluan na sila og selling. Ngano man. So, business. Because kung naka sa selling, naka sa sales, number one, medyo friendly ka. Medyo sociable. Number two, ang patience nimo matistingan. Di ba? Oo. Number three, maka-learn ka og sabot sa mga klase-klaseng nga mga kinaiya sa tao. Bisag sapot na kay kaniya, pero kailangan mo siya i-understand kay base hindi ano may ana ba? So actually sa sales kung sales people ka nakada nabutang para nako murag grabe ang test sa imong personality. Would you agree, ma'am? Ikaw ba pag sulod ba nimo nga negosyo na ba kay mga realization nga imo po nakita nga dapat daingani ko dapat? Yes, actually, pagsulod ako sa business, nagpasalamat pod ko nga. Di ko gapangaway sa akong mga, di ko ga-stricta sa akong mga estudyante sa una. Gina-friend na ko sila. Correct. Kaya kung nag-stricta pa ko, di na sila mo chat na ako daw mo palit. Especially mga college nga mga students. Kung nag-stricta pa ko sila sa una, dili na sila mo chat, mahadlok na sila doon. So, katong giingon ni Bernie, nga kung tagluan ng mga bata og selling at a very young age, murag na-enclose na magutanan diha ang gusto makabot sa GMRC. Murag na-enclose na ba? Kung imong tuluan og selling, dala na tanan. Na-package na siya. So it's a good idea. So, di ba, ang patience, no? Matistingan. Oo, maski ma'am, unsa ang pagdila ng mga customer nga mga meticuloso kayo ta ang ending kay mangayo pag discount ta usara day ka box ang gipalit. Kanang may ngana ba? Kanang dagay questions tapos unsa ang pagdila na, ma'am? Maskin bitog isa lang ka question og sa pinaka nonsense nga question sa customer kailangan gyud mo siya tubagon. Maskin pag walay unod niya pangutana pero kay customer na siya tubagon gyud nimo siya. Gibutang na ang price, gibutang na ang kuan, unsa nga product, mangutana ba gyud? How much? HM. Pa-experience, pag yun na pa-experience. Teka muna. Lalo rin pa-experience. Na yung mga ano raman, naman may mga PEPM ra ba? Pa-experience. Magpadala raman po. Pag mo PM tag pa-experience. Kani karon advantage ba, ma'am, kung beauty kuha ng imong product, guwapa sad ka? Advantage gid siya because karon ang mga tao ila kay what to see is to believe. To believe. Analisod ang ila kay gusto nila makita. Gusto sa ilahan ka ng sabi-sabi lang. Gusto nila makita ang result good. Okay. Ang outcome good. So nakay question. Nakay question. So nakay nabalibaran nga reseller kay dili kay siya kuan. Ay dili man. Dili tsuraan. Ay, sorry. Dili kay tsuraan. Dapat mo pleasing personality. Kana na ba kay qualification? Qualification. Or kung nalan siya kwarta, okay na. Wala ko gibalibaran kay opportunity man sana nila nga makatabang sa sila. So, nga nakabuo. wala ko gibalibaran ay. Nabay kuan, ma'am? Nabay nga ni kuan nga ni post og negative? Ni ba sa product? May mga nag-ask, wala may ga-post og negative. Nga gina-post nila sa ilang timeline. But naay mga ga-ask nga, normal ra ni medyo nagawas lagi akong blackheads, nagawas lagi akong but they gina-ask nila sa ako privately pero gina-post wala pa ko so far naka-encounter. Gina-ask nila sa ako private. Which is better. Yeah, which is better. Pero ma'am, kung maka-experience ka nga na unsay maayo nga buhaton lugar dayon sa mga syempre.
O for kanang example, mga na ba, Tapos- basher or something. Actually, ignore lang nako. Ignore Ako, lang. ignore lang. Mm. Ignore Di- lang because naagid na sila. Di ba rin mo na i-address or i-PM ni mo siya personally? Ma'am, sa Oo. problema sa inyong Oh, IPM di mo siya, like, per dili ka dito sa iyang comment. timeline. Siyam po siya. Na, ma'am, how may I help you? Basta na ko pwede matabang sa imuha. Grabe. Cyber concern. Very good, very good. Di kita ka pwede ani. Naka-call center, biasad ko, no? So, Oh, nice. Kaya pala. Mo di ay. Alright. Sa ato pang actually gisultinan ni ma'am no nga so dati kung mo average na mo monthly pila lang kaset ma'am. Mainyo Okay, ang sa ayan. sales ninyo mga pila lang kaset when you guys started so sa kabulan 200 ana. We So started with 200. karon sa inyong usa ka bulan We are now on the 10,000 sets every month. wow. Congratulations. Congratulations. Ang galing. Thank Very you. good, very good, very good. And now baon sa bay mga upcoming na mga new products nga na syempre kuan pa or gina-improve lang. Sa bay mga next. Sa karon, bago lang may nag-change of packaging because our previous packaging medyo kanang luag siya. So what we did is we changed the packaging. So ang renewal set, inani na siya karon. And then, actually, we are thinking of releasing mga new body sets. Pero sa pandemic lagi, lisod pa kayo ilihok-lihok, especially ang papers. Kaya FDA, kailangan yun FDA approved yun na siya. Tama. So lisod maglihok-lihok pa sa papers. Pero we are working on it. So hopefully, early next year, makaproduce na ta og new nga mga sets. Ako, amog yung ginapaning kamutan ng body sets. Kay okay naman mi sa facial sets. Na-establish na kayo naman ang facial sets. So, ang among Ano na po sa mga bawlawas daw. Kaya na po doon tayo for body. Oo. Pwede may ma-model na po na Like, ma'am. especially girl, kailangan na ganun OT karon para Ma'am, Kailangan na pa mo plano, ma'am, like para po sa mga lalaki? Sa mo mga Pwede man sa lalaki. Pwede man na sa lalaki. Wala ka na-inform? Wa ka na Ay, inform. okay. Pag- Usay sa magud pag lalaki. beauty, labi na usually ang gagamit na is more on babae. Kita mga lalaki magud usay kay na magi Kanang maragwan, no? Pur Branding. sa lalaki, di ba? Wala O yung mga pasisisog sana ra kayo ang pang babae para sa ato. Nagid siya punto. Na kay punto, Joe. Inana ba yagi gumangutan na? Ningkamo to, Joe. Ningkamo to. Actually, muna Pero yung yes, prepare pwede na ni question Sam. all the while. Ano sa Ma'am Jen? Pwede ni siya sa lalaki. Pwede. Kanang, yan, kanang feeling ni Joe nga, mahadlok sa gamit. Daghan gid ka pangutana nga mga lalaki. Pwede na sa lalaki, pwede na sa lalaki. Normal na siya na question. Mahadlok magud may mabayot, ma'am. Magngana. Wow. Di ba kay basta niya mas munipis atong naong ba, niya puti kay atong naong ba Di- niya. di, ang- Dahil na batalaki. Ang ako, ma'am, ang ako gusto nga product mo kanang gwapo ra kay ko. Pwede ka lang mupangit ko ba? Mumaynos ako pangit ba? Nabay nga ng product, ma'am. Kay gusto lang ako pabawasan. Kay gwapo ra kayo ba? Kanang murag maluoy mo ko sa akong maabay, ma'am. Mabas akong abay, mayon siya man nabatian niya. Ana ba? Nabay nga na, ma'am. Pwede ba na, ma'am? Ma-compare ang Oo. abay. Nabay nga na ka ng pabawas sa kagwapo, ma'am. Pwede ba na? Mangita ta, magpa-formulate ka, kay marag kailangan pa na i-import. Import pa na Ito sa, inyong personal chemist, ma'am. Diba? kailangan pa na gikan sa China. Di magpa-dimples ganun pa ko, ma'am. Makakuan ba na ang Biogen? Makapa-dimples? Kay idol yun ako si Bernie, ba? Kanang ang iyang pagkakuan. John Lloyd, the John Lloyd dimple. Gani. Erp, bugas-bugas na Erp, ipabuto Erp. Ay, bugas-bugas. Buto. Managilahom kay Alam nagsamad-samad mo, na sa una. in fairness, as pilay edad ka mo, Miss Jen, now, if you don't mind. 29. Oh, tanaw. Sis pastilan mga igala. You know what? Nakita na mo ang lalimang ka, almost 2 years pa lang ha. Pero nakita na ako kang so ma'am nag-teacher pa gyapon karon no wala na. Nag-teacher pa. Mo gyapon? Grabe daghan na kay estudyante ani mo. Di na mo absent ang mga estudyante ani mo. Uy, online class naman. Online class ali ay. Oo, pero I'm sure ganan man siya magtudlo kay mom sa tong mga reseller. Market. Market network mo na. Oo, di ba? Nama gyud na kay kumuha siya na di na gyud siya maka-reach out kayo. Di ba sa kaklase you have 30 to 40 students. Hindi ka maka-section. Mag-graduate na agay. kanan. Every year ka na
every year madaghan imong friends sa Facebook, every year madaghan imong followers. Agoy. Follow mo ginatanan. Bantog na nag-vlog na po ka, ma'am. Mo na nakaroon ng Gwapo sa question. po niya. Mo na nakaroon. Kay karon po nag-vlog na po si Ma'am Jen. Kana mas mayo na. Oh, nakahuna na ako vlog. So, Diba so kami yan. maganahan dagit ko yaw sa kuan camera. Tinoo. Ang So, ayan. so sa imong YouTube channel, ma'am? Ako apang na publish karon is akong FB page. It's Okay. Simply Jen. SIMPLII Jen. Kay nagsalimuang pa ko sa YouTube. Daghan pa man day kay ek. So, ako wala pa na ako na publish ako ng YouTube. Pero hopefully this week mahumanan ako siya kay I'm working on my very first ever YouTube vlog. Wow. Ayan, wag nang magpahuli kay si Maricar gani ma'am nagkuan na gud siya, nagsugod na siya karon nga year. Maricar, si Sweet Jenky. Maricar. Mesa. Si Jenke. Sweet M. Si Sweet M. Jenke. Alright, so kabalo ka ma'am, inspiring ang inyong kuan and nakita na ko years ay samot pag yun no, sa mga man ng COVID. I'm sure kaninyong gibuhat karon burag grabe pa ni burag Mo-prosper. ituloy. pag- I think the way ako nakita ninyo ma'am is consistent mo. Wala gyud mo ang momentum ba no? Wala gyud mo yung nga may lamang ibang ko nga may lagsugod eventually wala dayon. In fairness sa inyo ma'am, tuloy-tuloy hantod nga naanag yung mga testimonials sa nila ng gawas ba nga mo na gini ang mga users na gyud. And I think mo na sa ang tinuod nga networking na may tabo na din diya because their friends will believe them then mo testing then mukanat na dayon ang word of mouth gyud gihapon ang pinaka the best gayon nga marketing ani ano. And that's very inspiring kay sa inyo hapon nga nagsugod mo 2 years ago lang din karon nagtuloy-tuloy then burag gwapo ng dagan. Congratulations to the group in fair. Wow, And di ba ano nga yung award ng grupo ng company? Actually, in less than 2 years namin sa market, we already received 5 awards from different award-giving bodies. Wow. Ang among first, i-mention ako ang 5? Kayo. Na ba? Sige, go. Sure. Ang among first award was QAsia's Best Affordable Beauty and Cosmetic Product. Global Awards Most Innovative Skincare Brand. International Business Excellence Best Business Provider. Tapos Most Trusted Skincare Brand. In fairness. Very good. Unsay Facebook page ninyo, ma'am? Gani sa Bugen? Sa Bugen, if they want to know more information sa Bugen, they can contact our official Facebook account at Bugen Skincare Main Office. Yeah. Kana mo na siyang official. Kaya nga mga distributors and franchises, naapod sila yung mga ilahang mga Facebook page nga sa ilahang area lang. So, ang main is Bugen Skincare Main Office. Yeah. Okay. Yay! Very good. Okay. And at least naihatad na si Mijan nga Oh yes. Parapol ba tayo dyan? Magpili ta og 10 winners Wow, makadawat 10! sa Napulo may gala. Yes. Napulo may gala. So, Okay. Actually, nagkuanda ni sana makatry ko ana. So chance na ninyo. Ano na, simple. Simple na kayo, i-comment lang nila below kung kabalo ba sila sa spelling sa Bugen. Mo lang. Mo lang niya. O, sige, be. Comment below, be. Unsay pangalan again sa brand nila Ma'am Jen. Dayon. Tapos, ilista na to may gala. Dali, kuha na to ang first 10 nga saktong spelling. Dapat share din. Kailangan dapat sharer. spelling, no? Kailangan saktong spelling. Okay, larga. Comment below. Dili man share si Jerome Joe. Pero kanabot sa akin nag-view siguro din no? Ikaw, depende na sa atong hari kay di man ni atong page. Tiga mo na. Okay Sige. lang na delay share. Okay lang. Sige. i-share. Okay na dili share larga. Permirong There you go. na polo may gala. Para Comment makapil below. Dali. Angel Valmores. Yung Earl Don Golosino. Aha. Kung ano yun?
Riza May. Aha. Sheng Kayaba. Suzanne Martil. Tatanawa kay Siko na. Si Elath Pen. Nasboy Atubre. Jason Amulato. Hoy. Enna Kagawad Enna Valdez. Apil ya si Anna Kagawad, Girl. Apel. Earl Donny Golosino, apel na ni. Si Angel Valmores. Carrie Zill. Bren Makapilit. Ay, familiar. Lapit pa to. Wala. Watching na. Libre. Juan Marcos Tan. Wala man dito sabon na. Wala may sabon. Antay kaya mismo. Hindi nagpanulungo siya nga ako magunang kuan yun stock din Sarapan. Evanly Latore. Unsa na napolo ra man ka? Ano ni Equal man niya, di ba? Nagbasa. Tuyo. Dili na. First 10 ra. First 10 lang. First 10 na dito. Ito na mention ako. Ay, nagbinala naman siya doon. Sige, Ganara sa pagbasa. Again, balik. Gilista ni mo, Maria? Yes. Wait lang. Ako sa ikoan. Kay uban kay nagbalik-balik og answer. lagi? Tanawa, i-check may gala. And, Saan na kog 8? Ayan, 2 more. unsa na tumor? Kisa na tumor? Kinsay na ay tumor? Nanas Mariano. I-appeal si Brent Makapelet. Ayaw na, uy. Nay Simjang. Siya kay at least makatipid ta. Panyat Ublete. Ayan. Wala day. Si Kwan day. Si Okay. Amapola day. Amapola Chico day. Okay. Dito si Banyat. Habang mga Nara. Okay, i-clarify sa Nadia Maria, paki-check sa taro kung napulo bagina. Siyempre na tayo mga pa-question and answer ni Miss Jel, abi niya gumanan ni tanan. Tako Siyempre alang ka John ako ni pangutan na lisod san. Okay, mga mga gusto na mo nga ang tubagan ni mga one-liner lang ha para madali ta mga gala. Okay, mga ano lang. Okay, isip. So ang tawag siya makaroon si Miss Bugen nakakaroon. Lagi, endorser ka, same time CEO. So ikaw na Endorsers si Miss slash CEO. Bugen. Kung usahay, kung way bayad si model Okay. Tipid po pag may time. Mga random questions lang ni Maygala. Una nga pangutana, unsay mga lugar nga di nimo ganahan adtuan? Mga lugar nga di nimo ganahan mo adtuan. Ansa? Oo. Pilahan. Joke lang. Teacher di ka lang Kailangan, Sa inyong kalaagan ni Hindi Brent. ganalantuhan. Oo. Feeling na ako Sementeryo. Feeling na ako katong mga high risk sa COVID. Basurahan. Muna siya nga mga lugar. High risk sa Siguro COVID. ka na mga lugar nga, pita kay stanan. Di siya ganahan Di kinaka-white shoes man siya. Specific. So okay ra ka. Wala kay Wala. Okay. Unsay una nimong ginatan-aw sa tao nga first time nimo na meet? Physically, unsay una nimo? First time na meet, First time. Unsay mong kanang kasagara una nga ginatan-aw? barog. Ang barog. Ang barog. Barog. Oo. Barog Tagalog. Kailangan dili piko. Barog. Barog. Saka ng barog. Sadag barog. Okay. Gahi. Barog. Gain. Gahi ug barog. Unsay mga butang imong gakasuyaan sa ubang tao? Gakasuyaan. Lagi. Like for example kami, masuya Sana ako. all. Masuya ko ng mga straight ug buhok kay kulot man ko. Okay. Masuya ko sa mga tao nga, they have all the time and money to travel the world. Yan ka na makasana all lang ka, no? Paris, USA, New York, mga ina nga. Mga kondo, beauty products dahil lang ko na naman, business naman mo nang gingana na sila. Gay palakas. Barang mangayog set. Barang mangayog set may gala. Barang mangayog set. Kumapatay si Poppy. Maraga, duha ka book package si Miyatag sa karon. Oh, why not? Miss Jen, unsay mga butang nga imong gakalagutan sa imong self nga dili mo nadili mawala-wala sa imong self. Gakalagutan ako sa akong self, kay Magsigig tablet. dili.
kanang di man ba Something attitude ba ka ha? Or nakay ka ng mga gabuhaton nga murag sa mukan Or ka? physically, or unsa ba? Oo. pero di ko sure. Nakoy pagakuan kanang aggressive. Di aggressive. Nigawas na gyud may gala. Nigawas na gyud may gala. Gawas na, friend. No, wala eh. Ano Wala daw? aggressive kanang aggressive. Sa tawag dili man viral kada bitang pahala-hala og decide impulsive. Impulsive. Gibawi may gala. Ma'am, Impulsive. gatoo ba ka o multo? Wala pa man sa ko kita sukad, so dili sa ko matuo. Okay. Kanang mga tao no nga magaingon og multo nga tinuod, ambot na ko nakakita na basab gid kana sila multo. Baka na-feel lang, baka na-feel lang. Gi-ghost, ma'am, na Ay, lahi. Ay. Ako man ang gapang ghost. Oh, kasagaran lalaki man ang gi-ghost. Uy. Oo. Unsay mga butang, ma'am, nga dili nimo ginatipid? Unsay mga butang dili na ko ginatipid. Food and kuan kanang mga cosmetics. Cosmetics. Kay gatry kog mga effective ba ni? Ganani ka mahal? Effective ba ni? Okay, good. Okay, kani. Medyo nagka-intense na may gala. Hala. Na. Wala ba dito? Kana. Oh. Jesus. Yeah, wala. Diyan lang. Kung gusto anara. Kana. Gwapo na. Pangboy abunda may gala. Okay. Sex or chocolate? Actually, di ko ganahan gid mo tambok so di kay ko ga chocolate. Wow! Kabalan, alam na. Tanawa, Sir Brent. Mo gali ang Ikaw, you're the man. Lights on or lights off? Lights on. Lights on! Lights on. Ano man, ma'am? Sayang ang kahayag. Para kita. Hamis naman, Earth. Hamis naman, nag-beauty naman. So mo nang confident na ka mag-lights on. Wala mo itago. Amo ba? Tama. Pwede rin applyan to. O kuan, Virgin, katong part? Imo ba nang gigastuhan na part, imo haguan og pahamit, wala mapangit-ngitan, dili mapangit-ngitan. Unya siya ra ba gyud ang makakita, siya pag makakita. So nganong imo pa mang Sa ganahan kasi pupi ganahan kasi sa yun pa elaborate din yan. Elaborate din yung question din kay. Oy! Next question. Hinay ma'am o paspas? Hinay una. Hinay una. Tama. Ayan Sa ang pag-drive paspas. na sasakyan. Lagi mga butang nga naman. Ginauna, di man pwede. Primera Ginauna. Kayo. Correct. Hindi makadaog gunda diretso. Tama. Best time for sex? Gabi good. Wow. Uy, utlangon na nato Earth kay alas 10 na kapin Earth. Nagulat na. Maulaw. Sorry. Pero paminaw mo ha, labi na to mga estudyante ni ma'am. Minaw mo. Kaya na exam after ani. Mag-review pa ta. Dako. Exam ha, multiple choice. Unsa man ma'am dako o gamay? Ang unsa? Dili mo Dako, pili siya. dako. Para, Dako. sana man, dako pangandoy, dako og pananay. Lakog mata, okay ba nang lakog mata? Ay, nanapod na. Storya lang tawal tayo pilayan ng may ngana. Wala pinay ba? Ano na yung mata? Ayoy, nagsidyo. Dili man akong gipangutana din si Ma'am Si Jen. Judah ito? Si Judah ito? Kumo ba? Guilty ra kay ka. Kumo ba? Alright, that's it. Very good. Alright! Okay, nag-expect sila na Oy, si Sir Brent atong pangutanon. Half dose dili. Siyempre dili kay kuan ba yan na mild ba yan na sa skin ang Biogen. Sino yung napolo nga napili may gala pag-ibasa Maria sa matagbasang tubag igampo mo kami? I share screen ko na lang para sure. Sige. Saan Pa-share mo? screen po, ayan. Si Jerome Cañete, Suzanne Martil, May Yans, si Angel Valmones, si Jerry Lynn, Earl Golonosine, Rizame
Sheng Kayaba, Jason Amolato, and Jan Niefer. Kung saan nila pag-claim. Asa man mo gi-share man mo ka pag utro. Wala pa na able. Ayan, Able naman. na. Yan. Pakita ulit. Wait lang. Oy, salamat sa Eugene na mo kita kunan nyo. Ayun, Sillers, ang ating mga winners. Yan, Jerome Cañete, Josene Martil, May Yans, Angel Barmones, Jarilyn Earl Golosino, Riza May, Sheng Kayaba, Jason Amolato, and Jennifer? Really good Jennifer kay Jennifer. Really, Jennifer, good ang iya. Kung saan nila pag-claim. Hello? Yeah, saan pag-claim dito nila ni? Basta na mo pwede atuan. Pwede rin ako ni siya ibilin sa Centrio Ayala Mall sa third floor bazaar. Okay. Okay, sige. Oo. Pwede. Third floor, Centrio Mall, Zakyu Bazaar, kanang nasa third floor. Or para ma-claim nila, pwede ko nila i-PM una sa akong Facebook account, Jenny Lodon, para ma-locate na ko sila asa dapit sa bazaar kay daghan ra ba stores dadto. Okay, sige, go. Again. Yata na ng copy, partner. Jenny Lou Dawn. Dawn. Nga ka ng kuan. Dawn. Like Dawn D-A-W-N. O ka na. Yes. Alright. Jenny Lodon. Alright. Jen, thank you very much. Thank and you so much. thank you. Daghang salamat po sa mga resellers nga nagkuhan. Yes. Thank you, ma'am. And Pwede ba congratulations. yata ang contact number sa Biogen, ma'am? Sure. Mabigil na siya. If you want to know more sa Bujan, you can contact me at Basta lang 0936-0462-051. You can message me sa akong personal FB account at Jenny Lodon. And you can also message our official Facebook page at Bujan Skincare. Wow. Alright. Sige. I-promote na sa ako ang personal na FB page, please. Sige po. Oh. Follow my FB page at Simply Jen. Ang spelling sa Simply kay Simplii. Thank you so much, Yan. guys. Salamat po. And again, tana na ang uban ma-inspired sa imo ha o sa inyo nga Yes. magsugod jud og negosyo, mag-business yun. Basin mo na uban di karon way mga trabaho, malay mo basin di iyong packing di is for business di ay no ana. Or mag-reseller sa lang kung gusto niyo, diyan muna kayo magsimula. Okay? Alright. Thank you. Thank you. Always lang kita mag-pray. Always lang kita mag-pray. Thank you very much, Miss Jen. Thank you very much. Again sa inyo Thank you, dia Miss Jen. sa mga resell. Thank you, ma'am. Bye. Always Bye. guys, si Miss Jen og si Kuan Sir Brent. Thank you Sir Brent sa always nga support dani sa atong Kuan live. Alright. Thank you very much. Yes. And syempre sa mga nagtanaw yun para supportahan si Miss Jan all the way from Cavite. Iya mga batos. Yes, daghan kaayo Mga na sa relatives Bukidnon, and everything. Asa patundaghan. Thank you po sa inyong pag-tanaw sa live. Alright. And if you want to be a member sa Bawal Bugok Show, i-search lang ninyo ang grupo Bawal Bugok Show or BBS. Pwede Correct. din mo dito mag-join and i-approve lang na ni Joe. Okay, So, di ko kasapon mag-approve. Sana'y bahala na. Alright, Alright, guys. ako na si last winner na to sa load si Ekyaj Tib Si JC. JC o wala pa gyapon siya nag-message ako ikaw na lang kulang dyan larga na ta dyan. Alright. Speaking of JC, kay naghimo po og GC ang uban natong mga Bawal Bugok Show nga mga kuan. Sige. Naghimo sila medyo dili kay ko gatan-aw kay grabe murag kung wala ang bawal. Kaniyo mo na yung sigig kuan sa ako sigig tunga kaniyo. Oo. Then medyo nakita na ako dito nga murag halos tanan kay mga gipangmingaw sa jugjug na mga LDR na mga nga na. Dapat dili MOR BBG ang kuan ni kabastusan BBG. Ang atong group chat ha. I-balance mo na ito may gala. Di lang punta ng puro kuhan ha. At least naman lang ang show na to maka-inspire sa sabang tao. At least may muna sa silang. At least ma-inspire ta ba nga pwede giday nga na sa ilang kabata pwede giday. Salamat kayo for the inspiration. Guys, pag-i-follow sa akong Instagram Bernie Bitok 2, akong Spotify Bitok Bitok University podcast o akong YouTube channel Bitok Bitok University. Yes, and follow me sa akong Facebook, Instagram, YouTube channel, ug TikTok, Maria Filingera. Thank you.
And wala ginagsapaw. Follow ko ninyo sa akong social media pod, Facebook page na ako, Joe Romantico 2020, Instagram, sa YouTube, TikTok, search ninyo Joe Romantico. Salamat. Ay kalimot sa Bisaya. Salamat kayo sa kuan. Ay pud mo kalimot sa Instagram nako, Master Poppy, TikTok Master Poppy Alaba, and YouTube and Facebook Master Poppy. Og kuan di ay ang gaming nako niya. Og please kung ganahan mo magpatattoo, kontakan lang ninyo RKA Tattoo. Wow. Tattoo. Yun. Ingat mo tanan guys. I love you all. Bye! Bye! Salamat!